Bueno, kumusta na usab kita? Kami nagalaom nga nagplastan usab mo kung ano sa inyong papel o ballpen, isulot ang bersikulo, tapos sa mga programa, basa pagbalik kung nabagid sa balaang kasulatan. Ato sa pagyukbo sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, uban usab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente, Pastor Edwin Golfan, o usab sa Executive Secretary, Pastor Roger Caderma, o sa Treasurer, Sir Libby Baliton. O usab, alang sa tanan mga televiewers, maugi hapon nga mga pamaagi, pwede ka mo makapanawag live dinhi sa ato nga programa Pangutana Pastor. Kami naami nga gitungo nga at least daghan unta ang mga pangutana sa gitawag na tug live busa atong i-limit ang kada question, no? Ang kada tawo nga mangutana taga nato og tulo ka question ug usab makahatag usab siya sa iyang comment, makahatag usab siya sa pagitawag nato gamay nga rebuttal o ba pwede na siya tulo ka mga pangutana usa ka tawo ug naglaomi nga daghan amo ma-entertain. Gawas sa mao nga live nga pangutana nasa tay mga text questions dinhi. So pwede mo mangutana pinagi sa mga number nga inyo makita sa ato nga screen. Okay? Hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Salamat o Diyos sa imong pag-uban na usab kanamo nining programa Pangutana Pastor. Salamat sa higayon nga imong gihatag sa matag usa. Panalangini ang tanan nga nagsunod nining programa og tagai kami og mga butang nga madumduman nato mo ang mga butang nga among pagatun-an. Salamat o Diyos sa pagnuog sa among pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. O kabuino, mga pinangga, ayaw mo kalimot ha, pwede ka mo manawag live. Dirita sa atong mga text questions nga mga question, o pwede na sa day mo budayan sa inyong mga pangutana. Diri sa 0907-4877-7794, gikan Jerry of Kauswagan. Pastor, good PM, sumala sa Mateo 12:39 o 40. Si Jesus miingon nga kung si Propeta Jonas tulo ka adlaw og tulo ka gabi sulod sa tiyan sa usa ka dakong isda mausab ang anak sa tao tulo ka adlaw og tulo usab ka gabi ilalom sa yuta usa mabanhaw. Sa gitudlo sa Katoliko si Jesus namatay sa may alas 3 sa adlaw sa Biyernes ug nabanhaw sa kadlawon sa adlaw sa Domingo. Sa akong pag-ihap gikan sa alas 3 sa Biyernes hangtod sa kadlawon sa Domingo, duha raman ka gabi ug usa ka adlaw. Ang akong pangutana, Pastor, unsa gyud di ay nga adlaw siya nabanhaw? Palihog ko og pasabot, Pastor. Salamat. Okay? So daghang salamat ini imong pangutana. Niya gyud ang gikwenta ang tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ug ang tulo ka adlaw ug tulo ka gabi alang usab sa pagkwintada sa uban 72 hours. Usa ka adlaw 24 hours, 12 oras gabi, 12 oras ang adlaw, usa ka adlaw. Unya ang ikaduha nga adlaw 12 oras gabi, 12 oras ang adlaw. So tawag na tog 48 hours na. Og sa ikatulo 12 oras gabi, 12 oras adlaw. So nahulog siya 72. So kung imong kwintahon, gikan sa Biyernes sa alas 3, ngadto sa alas 3 sa Sabado, unya na banaw sa Domingo, wala ra siya mag 72 hours. Okay? So ato ni siya nga tagaan o pagtagad. Alang sa dagko nga mga pagtulunan, duha ra ka mga pagtulunan, no? Dagko nga pagtulunan nagkwintada nini. Ang uban nagkwintada nga mo na musangko sila sa Miyerkules nga si Kristo gilangsang Miyerkules aron mo abot didto sa Domingo maabot siya og 72 hours, no? Pero ingani mga pinangga ato na basahon kining iyang gigamit nga Mateo kapitulo 12 bersikulo 39 o 40 og aton tagsa-tagsaon ang mao nga mga punto, okay? 12 39 o 40. Muna nakasulat diri. Ingon siya diri. Okay? Apan kanila mitubag siya nga nagingon. Basta kaliwatan nga dautan og mananapaw mangita gayud og ilhanan. Apan walay laing ilhanan nga igahatag ngadto niini gawa sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. 40.
Kay magaingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Gitawag ni siya sa Griego igsuon nga tres noctas kai tres hemeras. Noctas means night, hemeras means day, no? Pero ang paghubad sa Biblia igsuon dalon nato sa hinubaran sa mga Hudyo. Dili nato dalon sa hinubaran sa atong kultura. Kay kung atong hubaron ang mao nga Biblia sa atong kultura, adunay daghang possibility nga mawala ta, no? Dili ta makasabot sa Biblia. Pero kung atong hubaron ang Biblia sa iya nga kaugalingon nga kultura, ato siyang masabtan. Niini nga punto igsoon, dili nato illiteral nga 72 hours. Ano man? Number one, wala ka ila ang mga Hudyo og 60 seconds sa panahon ni Jesus Christ. Wala pa'y 60 seconds, wala pa'y 60 minutes, wala pa'y 24 hours. Ang ila, gibahin nila ang adlaw, pinaagi sa ang-ang o lakang sa matag adlaw. So aduna nila, adunay dusik ka mga ang-ang, no? Kumbaga sa atong kaugalingon nga pinulungan, dusi ka bahin. Pero dili 12 hours. Kay ang hours igsuon na introduce na siya more or less 14th century. So during sa 31 AD, during sa panahon ni Jesus Christ, wala pa'y 60 seconds o wala pa'y 60 minutes. Therefore, dili nato kintahon kini by hours, no? Natong kintahon silang kaugalingon nga pinulungan. Ikaduha, dili sa gihapon nato ni siya iliteral pag-ayo og hubad one-on-one, kay matud pa dinhi tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tao naa sa kinapusuran sa yuta. At the heart of the earth, ang question, na by heart ang earth? Wala by heart ang earth. Therefore, usa ni siya ka mga gitawag na hulad nga pamulong. Now, ingani mga pinangga, kung imo nga kwaon ang kinaiya sa Hudyo, imo nang mabasa igsuon sa mga libros, mga Jewish encyclopedia, no? Not sila gitawag sa pinulungan nga una. Kanang word nga una, hubaron na sa English nga day. Og matod pa nila, a part of ona is equivalent to 1 day. Meaning, kabahin sa usa ka adlaw, equivalent na sa usa ka adlaw. Bisag 8 hours ra ka ni anang lugar, ang kwintada na usa na siya ka adlaw. Nakabantay ka mismo sa atong pinulungan, no? O kabaling, kano sa kaniabot brad? Niabot ko Miyerkules. Unsa naman tang adlaw ron? Huwebes, pila na ka adlaw? Aduhan ako ka adlaw dire. Pero kung niabot siya Miyerkules sa alas 5 sa hapon, unya kita karon alas 6 gis, dili ra siya mag 48 hours. Pero ang kwintada duha ka adlaw. Nganuman, part sa usa ka adlaw gikwintada nato na usa ka adlaw. So kung niabot siya Miyerkules, Huwebes ta karon, ang atong kwintada duha na ka adlaw. Kay mo manay kwinintahan nato gikwintada gitawag nato by hours. Sa Hudyo mao gyapon na igsuon. No, adunay daghang expression ni Biblia. Adunay expression nga sa ikatulo ka adlaw in the third day. Adunay expression nga after 3 days. Adunay expression nga sulod sa 3 days. Mao ni ang paghulagway sa gitawag natong sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, no? So dili man nato i-one-on-one. For example, dinita sa balaang kasulatan, atong basahon igsoon ang word nga in 3 days, no? Okay, sa John chapter 2 verse 19. Okay, John chapter 2 verse 19. Abrihin yung balaang kasulatan o isulat ang bersikulo tapos sa programa basaha pagbalik. John 2:19 nag-ingon siya dinhi. Okay? Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Unsa? Gub-aning templo, patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Ato kunong kwaon ang proponent nga si Kristo na ban namatay Miyerkules. Kaduha raman ka mga dagko nga theorya, no? Gitawag na to
through school of thoughts, no? Ang usa ka school, Miyerkules namatay si Kristo, ang usa ka school of thoughts, Biyernes namatay si Kristo. Pero diri ta sa ilang ginahuna nga Miyerkules. Ang Biblia sa John chapter 2 verse 19 nagingon sulod sa tulo ka adlaw banhaw niya ang iya nga lawas. Kaya iyang gisgutan din himan iya man ko galingong lawas. Na aton tan-awon kung tulo ba gyud ka adlaw, okay? Namatay matod sa usa ka school of thought, namatay si Kristo Miyerkules. Okay. Usa, Miyerkules, usa ka adlaw. Okay? Namatay mi siya mga Miyerkules, usa ka adlaw. Huwebes, duha na ka adlaw. Biyernes, tulo na ka adlaw. Sabado, upat na ka adlaw. Hindi sobra na usa ka adlaw. Okay? So sayop gihapon ang kwintada nga ang kuba nagkwintada nga si Kristo namatay Miyerkules, kay Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, upat na ka adlaw. O ang Biblia nagingon, sulod sa tulo ka adlaw, banhaw niya ang iyang lawas. Wa magingon si Kristo nga, sulod sa ikaupat ka adlaw. So sayop ang proponent sa gitawag nato nga Miyerkules nga theory nga namatay si Kristo. Okay? In 3 days. Ato sang basahon sa third day, no? Ikatulo ka adlaw. Lahi man ang word in 3 days. O lahi sa ng word nga ika-third day. Okay? Yung kag in 3 days, nakasulod sa ika-3. Yung kag ika-third day, pagka-third. Tanawa, ang gitawag na to og third day. Dini sa gitawag na to Luke chapter 24 verse 46. Ato ko nang tan-awon. Lucas 24 versikulo 46. Okay? Ato yata sa Lucas. Okay. 24 verse 46. Yung siya din. Og miingon kanila sa ingon niini na hisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos og sa tutulok ka adlaw mabanhaw siya. Okay? Namatay siya Biyernes. Okay? Naa siya sa lubnganan sa Sabado, nabanhaw siya sa Domingo. Tulok ka adlaw. Usbon ko di na to kintahon og 24 hours kay wala pa may seconds og minutes niya ng panahon na igsoon. Okay? Okay. Now karon, kung pananglitan si Kristo, Miyerkules namatay. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikaupat ka adlaw ang Sabado. Ikalimang nga adlaw ang Domingo. Now, baho-baho na gid unta ang iyang lawas. Kaya kung tanaw nimo ang John chapter 11 verse 39, aton tanawon ang John 11:39. Okay? John chapter 11 verse 39. Usa ni ka-example sa kamatayon ni Lazarus. Okay, atong tanawon. 39. Si Jesus miingon kanila, kuhaan ninyo ang bato. Okay? Diin didto gilubong si Lazaro. Okay? Kuhaan ninyong bato. Si Marta, ang igsuon sa minatay, miingon kaniya, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman kaadlaw ang iyang pagkamatay. So meaning to si kumuabot kag ikaupat nga adlaw, baho na ka. Unya kay ikalima Domingo. So meaning to say, dili gid siya pwede mohaom nga namatay si Kristo sa Miyerkules. Okay? Lain pa igsuon kining atong gitawag na after 3 days. Napay gitawag na tog third day, napay gitawag na tog in 3 days, nasa gitawag na tog after sa gitawag na tog 3 days. Okay, atong tanawon. Matthew chapter 27 verse 63. Okay? 27 verse 63 atong tanawon. Okay? Mga expression sa Biblia igsoon. Okay? Ato man tan-awon hubaro man atong Biblia si ang kagalingon nga mga kultura. Okay? Verse 63. Miingon kaniya, Senyor, nahinumdum kami nga kadtong limbungan sa buhi pa siya nag-ingon. Ang ilang gi-refer nga limbungan mo Jesus Christ. Kay ang nagsulti ani mga Hudiyo man. Kahadlok man sila nga nag-ingon magus Jesus Christ nga paikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Hadlok silang mabanhaw busa pagwardyahan gyud ang mao nga lubnganan, no? Di gyud pagabiyaan. Kay 63 umingon kaniya, Senyor, mahinumdum kami nga kadtong limbungan sa buhi pa siya nag-ingon tapos sa tulo ka adlaw mabanhaw ako. Okay? Na after 3 days, na ay third day, na ay in 3 days.
dili ni siya ingon nagkakonflikto. Usa ni ka-expression sa mga Hudiyo. Mao magani nga nag-ingon ko nga atong hubaron ang Biblia sa ko galingon nga hinubaran. Mao na nga dili pwede hubaron ang Biblia sa hinubaran sa minutos og segundo nga wala pay minutos og segundo sa panahon ni Jesus Christ. Usbon ko mga more or less kung wala ko nasayop sa 14th century na-introduce ang 60 minutes og 60 seconds. Busa tama igsuon nga si Kristo namatay sa adlong pangandam. Lucas kapitulo 23, 54 og kanang adlaw nga pangandam sa Hudiyo mao kana ang Biyernes. Okay? Luke chapter 23 verse 54. Adlaw kato sa pangandam og nagsugod na ang adlawng igpapahulay. Og misunod ang mga babae nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa ang pagpahiluna sa iyang lawas. 56. Ugon niya na mauli sila og nangandam sila pahumot og mga ighahaplas sa pagkaadlaw sa igpapahulay na mahulay sila sumala sa sugo. Kanusa sila na mahulay? Bernes. Okay, nangandam sila. Kanusa sila nangandam? Bernes. Na mahulay sila Sabado na banhaw si Kristo dinhi sa Domingo. Sumala sa Lucas 23, versikulo 1. Okay? O naasad sa Marcos 16, versikulo 1 o versikulo 9. O naasad sa Mateo 28, versikulo 1. Ato ni basahon ng 28:1. O sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag-banag pa ang nahunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Pero nabanhaw na si Christ. So adlawng pangandam, usa ka adlaw, Sabado ikaduha nga adlaw, nabanhaw Domingo ikatulo nga adlaw. Tama nga giingon nini, di ikatulo nga adlaw. Ang expression nga tres noctas cry tres semeras, kung 3 days and 3 nights, usa na ka-expression din sa Hudiyo nga dili nato i-one-on-one, kay kung atong i-one-on-one og hubad, hubaron sa nato nga nag-ingon mga Biblia, 3 days, 3 nights at the heart of the earth. So sa ato pa, tulo ka adlaw na may heart ang earth. Dili nato ingon nga na heart ang earth. So usa na ka mga gitawag natong expression. So salamat igsuon sa imong nga pangutana. So atong hangyoon nga ato nga mga tao nga pwede na mo mga manawag live. Ang inyong itawag igsuon, pangutana mo sa nalibgan ninyo nga doktrina sa Seventh-day Adventist. Ayaw mo pangutana anang mga doktrina nga iya sa laing reliyon, iya sa mga Protestant kay naman sa ilang kaugalingong programa, makapaminaw man sad mo sa ilang programa. Unya kung mangutana mo pa sa pangutana nga dili iya sa Seventh-day Adventist nga pagtulunan, mahulo nag-unfair sa ilaha kay dili man sila makapangatarungan. Busa ako hangyo nga pangutana mo mahitungod sa doktrina sa Seventh-day Adventist nga inyong nalibgan, no? So dial ka mo sa mga number nga naa karon sa inyong screen, okay? So aritas ikaduha nga pangutana. 0935 6944 043. Maayong gabi, Pastor Chris. Pastor, kanang kining akong pangutana walay kabahin sa kaluwasan. Kanang daghan man good gaingon sa ako pastor nga mag-SDA daw ko. Okay? Kay gusto man jud unta ko mag-SDA. Tungod kay akong na notice nga tinuod na walay simbahan makaluwas pero nagatuo ako sa SDA Church nga naay simbahan magatudlo aron maluwas. Pastor, tinuod ba ingon nila nga once sa ma-member na sa SDA kailangan maghatag og 10%, no? Pastor, sa pagkakaron manggod dili na nako maghatag tungod kay ako usa pa ka underage og sa among family ako lang gusto mag-SDA. Busa mauna ang nakababag sa akong hunahuna, Pastor. Okay? Daghang salamat. So sa dili pa nato ni siya tubagon igsuon, ato sang entertainon ang caller. Caller, hello, maayong gabi kanimo. Hello? May gabi, Pastor. Okay, daghang salamat sa pagpanawag, Samuel Arancon sa Gold Miner. Okay? Ayong gabi, Pastor. Ayong gabi usab. Naku, ipangutana.
Okay? O pareho, unsay stand sa Seventh-day Adventist anang 1 Corinto 34 ka mga babae. Unang, Pahilumon sa iglesia. But may pasulti kami ito na mga babae sa iglesia. okay, unang Korinto, Kapitulo 14. Okay, murag nawala. O. Okay, unsa nga bersikulo igsoon? Unang Korinto, Kapitulo 14? 1 Corinto 14:34. Unsay stand sa Seventh-day Adventist. Okay, atong basahon ng unang Korinto 14:34 ha aron ma-view sa audience kung unsay senaryo. Okay, 14 bersikulo 34. Nia ang giingon sa Biblia. Okay? 34. Okay, basahon nato. Ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia kay wala itugot kanila ang pagsulti hinunua kinahanglan magpaubos sila sumala sa ginaingon, okay, sa kasuguan. Okay, niya ang atong mapagpasabot igsuon. Now, kining word nga pagsulti dili but masabot igsuon nga dili na wali ang babae kay wala mag-ingon dinig dili makawali. Okay, ang sulti ra may gisgutan ug atun-tun-an unsa ni siya nga pagkasulti. Dili sad but pasabot nga wala nay propeta nga babae kay ang propeta nga babae musulti man gyud na siya. Okay? Ato tagsa-tagsaon na una nga propeta nga babae si Ana. Lucas kapitulo 2 bersikulo 36. Kung naay babae nga propeta nga gitawag og si Ana, 2:36. Nag-ingon diri moy matong babasa. Mato pa niya dinhi, og tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth bisan ang iyang kagulangon magsangkon usab og usa ka bata nga lalaki og kini karon mao na ang ikaunom ka bulan. Okay? So ako nabasa ang Lucas 1:36. I'm sorry. 2:36, chapter 2 verse 36. Og dihay usa ka propeta nga babae si Ana nga anak ni Phanuel. So miyo ka propeta igsoon, spokesman na sa Dios ngadto sa tao. So kung miyo siya spokeswoman siya sa Dios ngadto sa tao, baka sulti siya. Now, nag-away ba ang bersikulo sa unang 14? Unang Korinto 14? Wala na siya mag-away igsoon. Now, niya ang sitwasyon sa unang Korinto 14. Kung imo basahon ang kinatibuk-an nga kapitulo sa 14, una nga gisgutan ni Ana igsoon ang speaking in tongue. Okay? Now dinhi sa gawa sa kultura no, na kultura sa Korinto kaniadto, dili kultura sa gitawag nato Pilipinas, dili kultura sa Amerika o unsa ba, kultura kaniadto sa Korinto nga ang babae madili gyud mahulog nga mahimo siyang gamiton sa iglesia. Kay sa panahon dito sa mga Korinto, ini wala sa Biblia pero sa kasaysayan, nga ang babae nahulog nga property sa lalaki. Dili nila giila nga kinisya usa ka bililhon nga tao sulod sa iglesia. Okay? Mo nay kultura. Pero dinisad sa unang Korinto 14, naghisgot ni siya og speaking in tongue. Okay? Tanaw na to ha. Unang Korinto 14, versikulo 27 o 28. Kung adunay musultig mga dila, duhara kanila ang tuguti niini, og tulo ang labing daghan, og magkaulos-ulos sila sa pagsulti. O kinahanglan adunay usa nga magahubad sa kahulugan. Apan kung walay makahubad sa kahulugan, pahiluma lang ang matag usa kanila sulod sa iglesia. So ang context din igsuon mahitungod sa gitawag natong speaking in tongue. Usa ni Ana ang babae nagsulti sulod sa iglesia nga walay makahubad niini. Busa giignan sila nga pahiluma na lang siya sulod sa iglesia. So gawas nga kultura sa Korinto igsuon naa pagyud nahulog ni sa context sa gitawag natong speaking in tongue. Okay? So paluap igsoon. Okay, Pastor. Masato pa ang mga babae karon, kung na kayo sa iglesia nga magamit sila ingon nga dagpo nga mga gamit sa iglesia. Walay problema kay ang propeta mangani perting gamita gyud sa iglesia. O niya ang propeta mauna ang gitawag nato kabahin sulod sa iglesia.
Okay? Naa sa unang Korinto, Kapitulo 12, 27 o 28, mao ni ang nakasulat sa Biblia. Apil na ang babae ani kay propeta man. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Kaning lawas ni Kristo, meaning corporate body nga mao ang church. Okay? Kamo mao ang lawas ni Kristo, og ang matag usa kaninyo bahin niini. Okay? Og sa iglesia, gipahamutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta. O kabalo kita, nga naay babae nga propeta, usan niya na si Deborah, usan niya na si Ana. Susulod sa iglesia. So therefore, ang babae, makasulti di ay sulod sa iglesia. Okay? So, sunod Exxon. Dako sa kapangutan ng pastor, amo nakanang unsay stand po sa Seventh-day Adventist nang kang mahitungod kang propeta Samuel o kang Saul ba? Kang Saul. Naming si Haring Saul ning duol ngadto sa usa ka espiritista di niya gipangayo ang espiritu ni Samuel. Ang makita si Samuel ang dito, dahil mo ingon nga ang nakita ko to ang yawa. Kunya ang mabasa si Samuel man dito, sa pagkita ang istan sa ang yawa makita o si Manilag na Samuel. Okay. Unsa man nga verse ng imong ginahuna-huna igsuon kining sa unang Samuel chapter 28. Okay? Okay. Uno Samuel kapitulo 28. Okay, chapter 28. Atong tagsa-tagsaon sa pagkuan ha. Ingani ang sitwasyon sa chapter 28. Igsuon na ay balaod sa Israel nga dili ka pwede muadto ni anang mga espiritista. Karon ang context ani di na ako basahon, ako na lang i-narrate sa inyo ha. Si Saul dili na maminaw ang Ginoo bisan pa man didto sa Orem og sa Tumem. Kanang Orem ug Tumem mao na sa high priest, no? For example, 1 Samuel chapter 28 verse 6 nangingon, og sa diha nga nangutana si Saul kang Jehova, si Jehova wala tumubag kaniya pinaagi sa mga damgo, ni pinaagi sa Orem, ni pinaagi sa manalagna. Okay? So ang nahitabo, nahaw ang si Saul, nahang siya, labi na nga nay umaabot nga kaaway, nga pakigubat, no? So niingon dinhi sa verse 7 na yun, og miingon si Saul sa iyang salugoon, pangitai ako og usa ka babae nga espiritista, aron ako moadto kaniya og mangutana kaniya. So, nagpasugo siya nga, ato dito espiritista. Mamangani nga, lakturo na tong istorya, nakakita si Saul og espiritista, unya si Saul, nag-disguise, nga dili mahibawaan nga siya si Saul nga maong hari. Kay nagbalaod baya ang mga hari nga patsyon kung tong mga taong espiritista. Og adtuon na to sa verse 12, na ingon, ug sa pagkakita sa babae kang Samuel, siya misinggit sa usa kahataas nga tingog. Ang babae nga gi-refer niini mao na ang espiritista. Ug ang babae misulti kang Saul nga nag-ingon, nganong naglimbong ka kanako kay ikaw mao si Saul. Verse 13. Ug ang hari miingon kaniya, ayaw kahadlok kay unsay nakita mo. Ug ang babae miingon kang Saul, ako nakakita og usa ka Dios. Ang word nga Dios, small d ni siya. Dili capital D. Small d ang nakasulat dinhi. Nga nagagula gikan sa yuta. Diin kuno gikan ang mao nga tawo nga nakita niya, gikan sa yuta. Take note. Ang doktrina sa uban nga nagunahuna nga ang tao gikan sa langit. Nganong gikan mas yuta, nganong dili man sa langit? Okay? Verse 14. Og siya miingon kaniya, unsang dagwaya siya? Og siya miingon, usa ka tigulang nga tawo nagagula og siya giputo sa usa ka kupo. Wala mag-ingon ang babae nga si Samuel to. Nag-describe lang siya nga usa ka lalaki nga nagkupo. Pero ang interpretasyon ni Saul nga siya, si Saul wala makakita, ang babae mo'y nakakita. Ang giingon ni Saul, og si Saul nakaila nga kadto mao si Samuel. How ka makaila si Saul nga wa man siya kakita, ang babae man? Gi-assume lang ni Saul nga mao si Samuel. Pero di gito si mao si Samuel. Og iyang giyukbo ang iyang naong ngadto sa yuta. Ingani nga punto igsoon, no? Sa dili pata mo break. Si Saul igsoon, ang yawa dili pwede makakuman kang Samuel.
Kay si Samuel, anak man sa Dios, ug ang yawa, di pwede kakuman sa anak sa Dios. Ang Dios lang may makakuman. Number 2, si Samuel patay na. Dili kabalo si Saul, ang yawa mo banhaw og patay. Ang Dios lay makabanhaw sa patay. So lakton nga pagkasulti, dili ni si Samuel. Ang yawa ni, nga naman, ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, katapusan nga bersikulo, ayat ta mag-break. Ikaduhang Korinto 11:14, nag-ingon siya dinhi. Okay? Aron atong mabasa, unsay gisulti sa balaang kasulatan. 11:14, matud pa niya diri. Okay? Atong nga basahon, ikaduhang Korinto 11:14. Okay? Hapit kong malimot sa bersikulo. Ingon siya dinhi. Chapter 11, Verse 14, og kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagagatakuban man sa iyang kagalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Nagtakuban ingon nga manulunda sa kahayag. So daghang salamat sa imong pangutana, muhatag sa tao sa ka-break. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Boy, no, mibali kita, no? So, biya na sa to, nato nga pangutana, tungod kay nahuman naman to siya, kung napay gusto mangutana, palihog, dial mo din sa ato nga tulumanon, pangutana, pastor. Ang inyong ipangutana, inyong nalibgan nga doktrina, nga naa sa Seventh-day Adventist. Okay? Arita sa usa ka, giwasa nato nga pangutana ganina, nga wala nato matubag kay naay caller. Okay? Nga matupad niya, siya na converter sa Seventh-day Adventist, dili tungod kay makaluwas ang mong iglesia, apan ang iglesia mo'y nagdala sa pagtulunan ngadto sa kaluwasan. Ug matud pa niya dinhi nga wala siya nakahatag sa ikapulo tungod kay underage pa man siya, under pa siya dito sa panimalay ug siya rason ang usa ka SDA. Ug ang iyang pangutanan ni busa ingon siya dinhi, pastor, sa pagkakaron man good dili na nako mahatag tungod kay ako usa ka underage ug sa amo pamilya ako lang gusto mag-SDA. Busa mauna ang nakabawag sa akong unahuna, pastor. Actually wala na siya makabawag. Number 1, underage ka. Ingon nga underage, wala kay trabaho. Kung wala kay trabaho, sa may imong ihatag nga ikapulo. Nga ang ikapulo, mauman ang ika-10% sa imong income. O sa may imong income nga, underage pa man ka, wala pa may kay trabaho. So therefore, kung wala kay income, wala kay ihatag. Kaya ang Biblia magod, nag-ingon sa Leviticus Kapitulo 27. Okay? Matod pa niya dinhi, versikulo 30. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mauusab ang sa bunga sa mga kahoy, iyan ni Jehova. Unsa? Ang tanan di ay nga income gikan sa yuta, ang tanang income gikan sa kahoy, iya man ni Jehova. Verse 31. Og kung adunay buot magalukat og yutay sa iyang ikapulo, igadugang niya niini ang ikalima kabahin. Og ang tanan nga ikapulo sa baka, okay? Kung mga karnero, bisan unsa nga moagi ilalom sa sungkod, ang ikapulo nini pagabalaanon kay ang kantik sanid didto man sa mga lugar nga wala pay SM, wala pay gaisano, wala patanan. So meaning to say, unsay naa sa income, kuhaan na siya ikapulo. So ang ikapulo igsuon, naa na siya kung naa na kay income. Kung wala kay income, di wala kay ikapulo, no? Unya kining ikapulo igsuon dili lamang ni pagtulunan sa SDA. Kay ang SDA go lang nagsunod sa Biblia. Pagtulunan ni nga iyas Biblia nga mismo baga nga mga Protestant churches nagsunod niini igsuon. O kining sugo sa ikapulo, dili ni iya lamang sa Hudiyo. Wala pa'y Hudiyo, naa na ng ikapulo, no? So, sa dili pa nato tiwason, natay caller,
Hello? Maritzo Abisya, Tablon, Hello, Cagayan may de gabi, Oro. Pastor. Mayong gabi diha, Maritzo. Nakoy pangutana, Pastor. Sige, ipangutana unsa man. Kanang usa ka tawo, Pastor, bapayta nagtuo siya kay Jesus Christ pero dili siya SDA maluwas magyapon. Okay. Kung siya dili SDA niya nagtuo siya ngadto sa Ginoo, igsuon dili man ingon nga luwason ka kay nag-SDA ka. Giluwas ka sa Ginoo kay naa kay pagtuo. Kung unsa man ay naa sa imong kasing-kasing ang Dios ray nahibalo. Kung pananglitag nahibalo ka sa Biblia, apan wala nimo na siya tumanalay na sa nga istorya. Pero kung nahibalo ka sa Biblia, unya pinaagi sa imong pagtuo o mauna na'y naabot sa imong pagsabot sa Biblia, maluwas gyapon ka. Sama sa kawatan sa krus. Katong gisgutan nato sa Lucas kapitulo 23. Versikulo 43, dili man ni siya SDA, dili sad ni siya gitawag nato og Iglesia ni Cristo, dili sad ni siya Katoliko, kay wala pa may Katoliko sa panahon diha sa paglangsang ni Cristo. Dili sad siya Baptist, dili sad siya UCCP, dili sad siya Mormons, o dili sad siya unsa nga simbahan nga na-existar karon igsoon. Okay? Pero basahon nato ang 23:43 nagingon. Sugot as 42. Ug unya siya mingon, Jesus, hinumdumi ako, inigabot mo sa imong ginharian. 43, kaniya si Jesus mitubag nga nagingon, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo, nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso, uban ka nako. Imagino nimo igsoon, didto sila sa cross, nagbitay si Kristo, gilangsang, ang kawatan nga duha gilangsang, ang usa ka kawatan wa nay panahon nga munaog bingon nga ako i-prove sa imo Ginoo nga di na ko mangawat. Wala na siya panahon sa pag-prove nga di na siya mangawat. Kaya nalangsang man siya tungod sa iyang pagkakawatan. Pero tungod sa iyang pagtuig zon, giluwas siya. Dili to Seventh-day Adventist, dili to siya Catholic, dili to siya Iglesia ni Cristo, dili to siya Mormons, dili Baptist, walay reliyon isistado ani karong panahon na nga mauto iyang reliyon. When in fact didto ra sila nag-abot ni Jesus Christ sa Kalbaryo sa cross. Ang Dios manggod igsuon, siya manggod nakabasa sa atong kasing-kasing. Di man gud ta kabasa sa kasing-kasing sa matag tao. Busa kung unsay nakita sa Dios sa kasing-kasing sa tao, dito siya niya abton sa Ginoo. For example, kining giingon sa unang Samuel, no? Kapitulo 16, versikulo 7, atong tistingan ko nga sa unang Samuel banin na latid. Okay niya. Apan si Yuba miingon kang Samuel, aya pagtanaw sa iyang naong, kung sa gitason sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikway kaniya, kay si Yuba nagatanaw dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas, apan si Yuba nagatanaw sa kasing-kasing. Mais-DA man na siya, unsa man ang iyang reliyon, basta nakita sa Dios nga ang iyang kasing-kasing matinud-anon og putli sama sa kawatan didto sa Kalbaryo sa cross. Mo na nga igsoon nga surprise kay ang langit, surprise ang langit. Daghang kag makita nga imong ginahuna nga wala didto. Daghan sa imong ginahuna nga tuad didto apan wala diha. Mo na siya ba Sister Maricho? Napakailain nga pangutana? Pastor, kanang bautismo sa Espiritu, Pastor, mara siyang bautismo sa tubig. Okay. Ang bautismo sa Espiritu igsoon. Ang bautismo magod girekomendar ni Ginoong Hesus na apil na ang Espiritu Santo. Kanang iyang giingon sa Mateo 28 igsoon, matod pa niya dinhi, okay? Versikulo 19, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Okay? So mao ni ang bautismo nga girekomendar sa Dios. Okay? Pero adunay panahon didto sa lugar ni Apostol Pablo, sa panahon nilang Pablo igsoon, nga dili fully nahatag ang kamatuoran mahitungod sa bautismo that time. Kay naay bautismo nga iya ni Juan, okay? Nga diin bautismo sa paghinulsol. Atong basahon ang sitwasyon diri. Nagingon ni Subuhat kapitulo 19,
versikulo 2, og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? Og sila miingon kanila, wala. So meaning to say, wala pa niabot ang kahayag sa pagkahibalo mahitungod sa Espiritu Santo. Bisan pantuod sila na bautismuhan sa bautismo ni Juan. So meaning to say, nabautismuhan sila sa bautismo ni Juan, pero dili kumpleto ang kamatuoran nga ilang nadawat that time. Busa sa verse 3 nagingon, og siya nangutana, okay? Nangutana kaniya, ngano ba di ay unsa mang bautismo kaninyo? Sila mitubag kanila ngadto sa bautismo ni Juan. Okay? 4, og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog ni ini, sila ginabautismohan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Kay mao man to'y nakulang kanila sa panahon sa bautismo sa pagkanguan. Pero sa ato kakaron igsoon, wala na kinahanglan nga sama ni ining Acts chapter 19 kay puro man ta nagtuo nga naay Holy Spirit. Kadto lang panahon na kay wa man sila nahibalo nga naay Holy Spirit mo to'y gidugang. Mo ni nga ang girekomendar nga bautismo sa atong kapanahonan sa Mateo 28, busa panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, pamautismo kami sa unsang ngalan? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. So mo ni nga bautismo igsoon ang girekomendar sa atong kapanahonan karon. Okay? Sige po, Pastor, isa ka pangutana pa. Pwede pa, Sister Maricho, kay tulo ba ya? Pastor, kung ang sa kakristuhanan mamatay, madiretso ba ang iyang kalag sa langit? Okay. Kung ang usa ka Kristohano mamatay mo diretso ba ang iyang kalag sa langit? Dili. Nabatay mabasa sa Biblia ana nga ang matarong ug ang nandautan naa pa siyuta karon. Yes. John chapter 5 verse 28 og 29 atong basahon ang giingon sa Biblia aron atong masabtan kung unsay nakasulat dinhi sa balaan nga kasulatan dinhi sa Juan kapitulo 5. Okay, lista lang bersikulo basa pagbalik human sa maong programa. Nagingon siya dinhi 5:28 og 29. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagasingabot na. Kanang word nagasingabot na, Sister Maricho, wala pa gid siya maabot. Wa man nagingon nga ang takna niabot na or nakaabot na. Kundili ang takna nagsingabot na. Nga unsay mahitabo ani? Matupan niya nga ang tanan nga anaa sa lubong managpakabati sa iyang tingog og unya ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw. Meaning to sinapagid sila sa lubnganan. Wala pa gid sila sa langit. Okay? Yan siya, og ang nanagbuhat og maayo, managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kay nga ni, mismo pa si David, nga dugay na nga namatay, nga matarong nga tao tungod sa grasya sa Dios, nga diin dalon sa Ginoo didto sa langit, wala pa makaadto og langit hangtod karon. Naghulat siya sa pagbalik ni Jesus Christ. Na mabasa nato igsuon sa Buhat kapitulo 2 sa iyang bersikulo 29. Nag-ingon diri. Mga igsuon, masaligon ako nga makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin pa man gani hangtod rong panahona. Namatay siya, gilubong, o ang iyang lubong, nagpabiling hantod ng panahon na. Kanusaaman to siya pukaon ang mga matarong. Kanusa sa pagbalik ni Jesus Christ. Kaya unsa may balikan ni Jesus Christ kung ang matarong to nas langit? Wala na siya balikan. Busa, ang mga matarong karon na pasyuta sa pagbalik ni Christ, diha sila banhawon. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, sa ang versikulo 16. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog. Kinsa nang ginawa? Si Christ. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog. Ug unya, gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo. Okay? Og sa tawag sa punuan sa manulunda. Okay? Og sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kanusa sa pagbalik ni Jesus Christ. So ang tanang namatay karon igsuon naa pa sila sa lubong nagpaabot sa pagbalik ni Jesus Christ aron banhawon. Mo ni giingon sa Biblia, sister.
Okay? So, daghang salamat. Daghang salamat sa mga nga pangutana o katapusan nga mga pangutana. Ato na sa itong sumpayan, katong wala pa nato mahuman og tubag. Pero kung naay manawag, okay gyapon, pangutama na mo sa inyong nalibngan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Padayon ta. So, ang ikapulo igsuon, usan na siya sa napulo kabahin sa imong income. Kung wala kay income, wala kay kapulo. Okay? So, tanan nga majority sa Protestant, nag-practice ni ini. Ano na lay pipila nga wala mag-practice ni ini. Kung sa ilang katarungan, ilasad na siya. Kung mingon lugar sila nga, aka na magong ikapulo, dili na narong panahon na kay iya ramas mo Hudiyo, sugin lang ko ikaw, wala pa'y Hudiyo, naan na ng ikapulo nga gi-practice. Okay? Nay adini sa Genesis Kapitulo 14, versikulo 40. Mao ni, kining Genesis 14, wala pa ni ini ang mga Hudiyo. Okay? Ni adini igsuon si Abraham, mihakag og ikapulo, asa dili is mga Hudiyo. Dito sa kang Melchizedek, kay wala pa may Hudiyo nining mga panahon na. 14, versikulo 20 na yun. O dalaygon ang Dios nga labing labaw, nga nagatugyan sa imong mga kaaway nga na sa imong kamot. O si Abraham, mihatag kaniya sa bahin nga ikapulo. Okay? Si Abraham, mihatag ikapulo. Wala pa'y Hudiyo. Ang Hudiyo igsoon, dito na sa panahon ni Jacob. Sa diyang Jacob, gilisan ang iyang ngalan og Israel, og ang Israel, adunay dosi, og adunay gitawag nato og dosi kabanay igsoon, dito nagsugod ang word nga Hudiyo. Okay? So wala pa'y Hudiyo, na nanang ikapulo. So daghang salamat niya na nga pangutana igsoon. Okay, natay caller. Hello. Hello, may gabi, Pastor. Okay, may gabi, Mel Rodriguez. Pastor, na ay pangutana ang akong kauban ba? Okay. Pahitungod sa Marcos City, 14, paingon sa 23. Okay, may tugos pagkaon. Okay. Sa pagkaon, kay makaon na daw tanan kay gihinluan na kay ang tanan nga magasulod sa igagawas naman daw. Okay. Ang imong gi-refer igsuon mao ni ang Marcos Kapitulo 7. Sugod sa 19 ngadto 21. Ako masaon igsoon na nagingon diri. 19. Okay, sugod tas 18. Huwag siya mingon kanila, wala bag di ay kusab kamoy pagsabot. Wala ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa tao gikan sa gawas, dili makapahugaw kaniya. Okay? Meaning to say, kung gikan sa gawas, unsay ilang ginakaon, dili makapahugaw. Muna ilang punto. Sanglit diin man kini musulod sa iyang kasing-kasing, kung dili nganha man lamang sa iyang tiyan. O busa, igait sara sa gawas. Close and open parenthesis, mato din sa ingon ni Ana, iyang gipahayag, nga malinis di ay ang tanang kanunon. So ang iyang punto igsoon, nga ang baboy kanunon. Okay? Ang kabayo kanunon. Ang iro kanunon. Ang tanan kanunon. Busa malinis di ang tanan kanunon. Igsoon ni ngani ang atong tubag. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang baboy gi-consider nga kanunon. Okay? Walay mabasa sa Biblia nga ang kabayo gi-consider nga kanunon. Walay mabasa sa Biblia nga ang ulod nahimong kanunon. Nga ang scorpion nahimong kanunon. Ang ilaga nahimong kanunon. Kana-tanan gidili diya sa Leviticus, gidili sa Biblia. Lisod man kayo ignon nga pili-pilion lang nato nga maingon nga ang baboy ra may giingon diha, Pastor, nga malinis ang tanan kanunon. Nya dili nato iapil ang scorpion, na apil biya sa Biblia. Dili nato iapil ang gitawag nato kabayo, iro, ilaga, na apil biya sa Biblia. Nya pilion lang nato ang Biblia. Ang klaro istorya igsoon, wala tay mabasa sa Biblia nga kanang mga butanga gitawag og kanunon. Ang gisgutan dinhi ang tanang kanunon, meaning to si ang tanang nga gitugot. Baka kanunon na kay gitugot baya. Okay? Manok kanunon na kay gitugot baya. Ang tanan kanunon gitugot na siya, pero katong butang nga dili ipakaon wala taw ga og kanunon. Now, niya ang punto. Kining Marcos Kapitulo 7 naghisgot ba og baboy? Huruton nimo basa ang Kapitulo 7 wa maghisgot og baboy.
Huruton nimo basa ang kapitulo 6 sa wala pa ang city, wa magisgot og baboy. Human sa kapitulo 7, wa magisgot og baboy. Marcos kapitulo 8. Unsay gisgutan dinhi nganong ipalusot man ang baboy? Ang gisgutan dinhi igsuon, ang context sa Biblia kumuhubad tas Biblia igsuon, let the Bible explain itself. Dili ta mo explain base sa atong kagalingon kay mahimo man ang bias. Na unsay gisgutan sa Biblia dinhi nga diin ngano mang igait sa raman di makapahugaw. Unsa day ilang gikaon? Ang ilang gikaon igsuon kung basahon nimong English, Marcos chapter 7 verse 1 ug 2, bread. Tinapay. Now ang tinapay kanunon ba? Yes. Nganong naghisgot man nga dili makapahugaw, naa di ay butang nga makapahugaw? Yes. Kadtong mukaon nga walay po panghunaw sa kamot. Di ta mo gawas sa Mark chapter 7. Sa Mark chapter 7 verse 2, imong mabasa dinhi, ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa wala makapanghunaw. Okay? Sa ato walay issue kundi ka makapanghunaw mga unta, walay issue dia. Pero sa Hudiyo issue na siya. Nganuman ang ilang katigwa nga naay balaod nga kung mukaon ka dapat manghunaw ka kay kung di ka manghunaw makapahugaw na sa imuha. Maunay gikorek ni Jesus Christ, nga mato ni Jesus Christ, bisag mangaon mo, dili na makapahugaw, kay igait sa raman sa gawas. Unsay gisgutan, ang pagpangaon, nga walay po panghunaw sa kamot, kay seremonya na sa mga Hudiyo kaniadto, nga kung mangaon sila, manghunaw sila, kay kung di sila manghunaw, mahugawan sila. Bisag tinapay ilang gikaon, mahugawan sila. Sumpayan tas magbasa igsoon, okay? Na, ilang nakita nga may mga tinunan niya nga nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa, wala makapanghunaw. Verse 3, kay ang parasiyo o God o ang tanang mga Hudiyo, word tanang Hudiyo, meaning ilang tradition, okay? Ang tanang Hudiyo, okay? Dili man mukaon, kung dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang kamot agig pagbantay sa gikabilin-biling kalagdaan sa mga katigwangan. Sugin lang ko ikigsoon, naana sa mga karaan ng mga libro sa tradisyon sa mga Hudiyo, especially sa Mishnah. Ang Mishnah igsoon, that is oral compilation sa mga Hudiyo. Naadya ang dagang seremonya. Ang mga Hudiyo magud-ugod mga igsoon, ingani. Kung sila ang ilang kamot nakadapat sa lawas sa mga hintil, nahugawan na sila. Kung sila nakasuroy sa merkado, unya na agian sa mga hintil, nahugawan na sila. Busa na sila'y seremonya, ngang kung mangaon sila, manghunaw sila, aron mahinlo. Kay kung dili sila manghunaw, ang ilang gikaon nga tinapay, inigsulod sa lawas, makapahugaw sa ilaha. Kana siya kanunon ng tinapay. Busa ningon si Kristo, bisa pang tinapay, nga kanunon, dili na makapahugaw sa imo, kay igait sa ranas gawas. Busa gisaway ni Jesus Christ ang tradisyon sa mga Hudiyo nga matud pa niya sa Marcos City City. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan hinimog tao. Unsa nga kalagdaan nga hinimog tao nga gihimong doktrina nga kinahanglan mo kaon ka nga manghunaw ka kay mahugawan ka. Kini nga context ang gisaway ni Jesus Christ nga matud pa niya, dili katong nagasulod mo'y makapahugaw kay igait sa ramas gawas. Ang gisgutan, ang pagpangaon nga walay po panghunaw, wa magisgot o pagkaon sa baboy. Huro tagbasa ang Marcos. Wala magisud kaon sa baboy. No, ang Marcos igsuon na naman na. Ngano man nga kung tinuod nga nahinluan pa, nganong walay usa sa 12 ka apostoles na nga og baboy? Ngano nga si Kristo gilangsang sa krus, misaka na lang sa langit, wa kay mabasa nga nikaon og baboy. Ngano sa mga Korinto nga iglesia, Roma nga iglesia, Galacia nga iglesia, Episo nga iglesia, wa kay nabasa nga naay nangaon og baboy. Tungod kay ang Marcos City, wa magisgot og baboy. Gi-insert lang ang baboy. Busa igsuon ang unang Pedro 1:19.
Ang ingon diya igsuon nga ang Biblia mo'y ato nga sundon. Ang sulti sa Holy Spirit dili ang atong kaugalingon nga tradition. So na kay follow up igsuon? Kasi wala tayo makita sa bagong tugon niya akong ihatag sa iya para makasabot siya nga dili pati makaon ng baboy. Okay niya, ang imong ihatag igsuon mo ni ang Isaiah 66 versikulo 15 ngadtos 17. Okay? Kuhaan ni nga bersikulo, ipakita sa iya, ignonin mo siya, nga di ba si Isaias, propeta, o si Isaias wala magsulti sa iyang kugalingon nga pulong, gikan sa Dios? O di ba ang sulti sa Dios dili man magkakomplekto sa iyang gisulti sa unahan, kay ang Dios walay luna sa pagkasayop? Kinini, usan ni siya ka propesiya. Meaning to say, dili masayop kay gikan sa Ginoo. Gatong basahon. Isaiah 66, versikulo 15, nagingon. Kay ani akaron si Jehova muanhi uban ang kalayo og ang iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis og ang iyang pagbadlong uban ang sigas sa kalayo. Now, question, mianhi na ba si Jehova nga Dios aron sa paghukom uban ang kalayo? Wala pa. So meaning this is future. Wala pa mahitabo. Verse 16, nagingon, kay pinaagi sa kalaayo, si Jehova mopahamtang sa hukom, o pinaagi siyang espada, ibabaw sa tanang unod. Kaning word tanang unod, tanang tao. Okay? O ang pinatay ni Jehova daghan, nahitabo na ba ni nga mipahamtang ang Dios sa hukom uban ang kalayo, o ang pinatay daghan? Wala pa. Future ni siya. So therefore, dili ni siya mapakyas. Okay, this is a prophecy. Now, kinsa man ang patsyon niya ng panahon na, dili ako nag-ingon. Ang Biblia mo'y nag-ingon. Verse 17, nag-ingon. Kadtong nagabalaan sa ilang kagalingon, o nagaputli sa ilang kagalingon, aron sa pag-adto sa mga tanaman, sa luyo, sa usa, diha sa taliwala, nagakaon sa unod sa baboy, o dulumtanan, o ang ilaga, silang tanan, magadungan sa pagdangat, sa katapusan, nag-ingon si Jehova. Igsuon, bisag unsaon, so wa pa ko na Adventist, bisag unsaon na ako pamaagi nga ako ni siyang tuison, dili gid matuis. Kay nga naman, future man ni siya. Wala pa man ni siya mahitabo. O dili man sad pwede mingon ta nga ang kamatuoran, okay, 2 minutos na lang nabili na to, nga ang kamatuoran kaniadto, usbon na las Ginoo karon. Mingon na Ginoo nga, mo ni akong sugo, oy, ako na lang usbon, kaya nasayop di ko, dili ni siya magsilbi. Okay, so dagan salamat na Christina, no? Kaya na namatay 2 minutos, ato na lang igahin sa gitawag na to og pag-parting statement. Pero ako lang ikabilin igsuon bugat kining Isaiah 66. Wala pa ko kakita og mga good nga commentator niini nga alam moingon siya nga giusab na sa Ginoo. Alam moingon siya nga gipaundang na sa Ginoo. So nahulog na imong gi-charge ang Ginoo nga inconsistent. Nga ang gisulti niya si Isaias, mingon ang Ginoo pag New Testament, usbon na ako to, kinasayop di ako. Lisod na siya. Prophecy is prophecy. Ang pulong sa Ginoo, mahitabo gini. Thus saith the Lord. Og unsay gisulti sa Ginoo, maunay mahitabo sa unahan. Bueno, kay nakabsan na magita sa atong panahon. Salamat sa mga caller na patay na bilin nga mga pangutana dinhi. Sa ngalan lamang ni Pastor Mamerto Gengging, ang atong communication director, station manager, kini si Pastor Chris Bacalares Bingon. Siya nga napakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magampo kita. Salamat o Diyos sa imong paguban. Salamat sa imong gugma. Salamat usab sa imong panalangin. Panalangini ang tanang mga televiewers nga naglantaw sa mong programa. Panalangini, tagai sila kaalam, masabtan nila ang matagpulong nga nasbala ang kasulatan ug mahimo usab silang panalangin sa uban. Panalangini ang Hope Channel ug sa mga leaders nga nagpahigayon nini kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.